So karon guys, Pasko man nya gikan mo migasyot manganta tag Pasko sa bilanggo para malingaw ang mga pinirisong bagong gawas ba. Introhan na nato guys. Wala nang intro daw, ingon sila. Gikan sa prisuhan ning uli ko sa akong ginikanan. Niini karong Pasko ako nahibulong kaayo. Kay si tatay nanay sila wa man di ay malipay. Ako sila nga giingnan kung ngano ba unsay hinungdan. Matud pa ni nanay dako gayud among pagmahay. Ining imong pagpugad kaming duha ang nabalaka. Wa ka lang masayod nagantos mi ug nakalisod. Nagmahal ng panaliton may panalang bilangguon. Undo maayo pa na lang mubalik ka sa bilangguan. Kay dito libre ang tanan, wardyado pa imong Pinoy-anan. Kami si tatay nimo, kung mahimo ikuyog na lang. Aron maimpas ang among utang, og Merry Christmas na lang. Sa bilangguan undo, ayaw kabalaka, kundaghan dugo. Sayon ra ka ng patyon, sasaya ko, isug og baho. Kung dili pa mamatay, diapay purol sa imong tatay. Duha ka tuig nang way laba ug nanin maho na ganing patay. Merry Christmas na lang sa mga bumbay na tigpautang. Sa mga silingan kong dagkog agtang, diwasag na ko sa palautang. Sa kapobre nagantos, nagsigig kaon o ginamos. Wanay ngipon puro na lang lagos, og Merry Christmas na lang. Ana na. Lo, bijuang ni kusbuang ni. Ya. So maura to guys. Og wala pa mo naka-subscribe sa among channel, please i-subscribe na para always na kang makakita sa among mga dagway face love walk. Nung jato na. Wara good. Okay, bye-bye.